Murag si Michael na ka na nagpaingon, diri ba? Walaton ko lang muduol siya na ako. Kay basing nga, dili na siya. Mapahiya pa ko. Ako bang imong gipaabot, miss? Daan palagi ko nga ikaw nag na. Nakita ko na gyud sa personal na akong honey. Happy ko nakita na ganda. Ikaw lang di ay. Ako saboy. Tara, Asa? ipaila-ila tayo sa akong pamilya. Ha? As in, karon dayon? Kano sa pamandi ay, laban okasyon na pud ning mamit ni mo ang akong parents. O sige. Ikaw ang mag-iguhan. Tara. Tara. There I was, an empty piece of a shell, just minding my own world without even knowing what love and life were all about. Then you came. Walay kabutangan sa kong kalipay, sa dihang nakita ko na sa personal si Michael. Tuod man, ako siyang gipaila-ila sa kong pamilya. Ug walay pagsupak ang ako mang ginikanan kang Michael. Kaysa tanaw daw nila, buutan kini og kasaligan. Apa nang wala ko damha, nga ang tanang kalipay nga akong gibati. Mapulihan kini og kag-ol. Tungod sa gikumpisal ni Michael nako. Unsa ba ka nang sultihan ta ha? Kuan Manggudlin. Dili ko gustong mag-secret nimo ba? Ha? Secret sa unsa? Kuan Lin. Kining Unsa ba ka na ha? kabahin sa akong estado. Aha. Kay nga no. Ang tinuod Lin. Minyo ko. Ug may duha ka mga anak. Ha? Minyo ka? Oo. Pero wa nami nag-uban Lin. Bulag nami. Madawat paghihapon ko nimo. Mahal ta ka, Kel. Og lisod ng pugan pang akong gibati. Salamat Lin. Salamat. Ganun karon pa man ta nagkita, uy. Unta niya itong ulit na upak ka. Ay, bagilak ba? Buwag naman bitaw mi sa akong asawa. I love you, Lin. I love you, honey. I love you too. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan ang aking puso'y mayroon ng laman? Sana'y nalaman mo. Nasakitan gyud ko sa kunasayran ko Totoy og lulahubag na minyo na di ay si Michael. Pero bisan pa man sa kunasayran, maglisod na kog pakigbulag pa niya. Kay mahal ko na siya Kuya Totoy og lulahubag. Gidawat ko na lang ang kamatuuran. Bisan sa kitong nahunaon, nga dili na gyud siya maako pa sa hingpit. Sa paglabay sa mga adlaw ug mga buwan, nagtuo kong wala na'y makapugong pa sa among kalipay ni Michael. Pero isa ka adlaw ana, may nadawat kong text gikan sa usa ka babae nga nagpaila sa pangalang Dayan. Matod niya, uyab sila ni Michael ug buntis siya karon. Wala dayon ko nituo sa maong babae. Gikumpronta ko si Michael kabahin ini. Pero iya kining gidinay. Tug-ani ko sa tinuod. Please lang, Kel. Ayaw ko kay mo ang taga. Ang sa matumagi panahon ti atong Dayan. Tinuod ba to? Ha? Dili lagi tinuod. Noon sa mga gawin. Ako sa bang siguro ka dili tinuod ang iyang isulti, ha? Matod niya, buntis siya. Buntis siya. Wa lang to siya mabuhat siyang kinabuhi. Nagbugna na to siya tabi ba aron gubuon ta. Kel. Maugi ka ng tinuod. Wa na kilaing ka relasyon gawas ni Mulin. Ano ba? Ha? Gusto na siyang paghilak. O gusto may gusto mo, ha? Malipay ko sa kong nasayran. Gamahal ta ka, Kel. Nasayod ka kung usa ko ikaw kamahal. Ngabisan pa man sa kamatuuran kami niyo ka, ginawat ta ka. Pero kung magdungag pa kag laing babae, sa
Sobra naman siguro kayo. Bullshit. Dili man ka kasabot, oy. Matod ko, wa mi relasyon. Wala. I wake up in the dark. Silence brings me to my senses. I wonder where you are. Then I feel the pain in my heart. 'Cause I'm living without your love. Wala ko nakapugong sa kong kaugalingon. Kuya Totoy og Lula Hubag. Sakit magod kaayo nga ako na sayran. Nga may lain pa siya, gawas na ako. Ug buntis pagyud ang maong babae. Bisan pa man nga iya kining gidinay. Pero dapat unta. Wala na nagparamdam pa si Michael. Ni text o tawag. Wala gyud ko'y nadawat. Naga-text man tuod ko niya. Pero di pud siya ga-reply. Unsa man ang akong buhaton karon Kuya Totoy og Lula Hubag. Please tambagiin taon ko ninyo. Aron makuha-kuhaan ang kabugaton nga akong gibati karon. Dagan kaayong salamat Kuya Totoy og Lula Hubag. Ang inyong letter sender. Linlin o Woodridge Maa. Kapo inyong nadungog ang oto ang unang letter sender nga si Linlin. Kabahin sa iyang pakyas nga gugma. Nang iyahang nakarelasyon o sa kabakakon. Minyo naman daidaan na pagiduha ka anak. Tapos karon nabalitaan niya nga napagyoy nagsabak. Pagka na lang gini mga lalaki, bitaw mga lalaki. Lagi mga uban niya nagitpud sa mga kapwa. Pero usa ta maghatag sa to mga reaksyones kabahin niining maong suliran ni Linlin mga kapwa. Ato sa manang hatagag pagtagad ng inyong mga reaksyon sa 0910-10-85-215 niya to ang text line. Also sa to ang Facebook account live ta karon broadcasting sa Facebook Love Space Radio Space Davao. Also sa ko ang Facebook account michaelspace.ling. Sa kong fan page 907 Michael.ling. Ay nang utahan na dari oh. Michael ang sender. Michaeling ikaw ba na? Kung Michael na dayon, ako na dayon ning maong drama nato. Sali kay Michael ang pangalan sa ato ang drama. Ako na agad. Asa ng hustisya. Mado pa ni Levinsky, noon sa manang lakiha, oy, mahilig magpaasa. Juni Sandogan, Andoyo, parang ako lang. Nako. Basta mga Michael gani ang name paasa. Ay nako, paitaasan namang hustisya ning natong mga Michael. Taon ayaw po ninyo og ilokop tanan kapwa. Nagiuban diha nagsugod ang pangalan sa R. Mga palakiro pud sad kaay sa tanan. Oo, kanang mga R ba? Nga mga pangalan, sama ng Arman. Di ba, nagsugod ang iyang pangalan sa R, Arman. Matod pa ni Fel Marie, ang lalaki, pakalalaki, jud na naam raman sa babae kung magpailad. Matod pa niya, sa mga kapwa na to nag-text, kaya to, sa tong text line, grabe hapod sa lalaki, dungag pa more, John di ay ni. Okay, dagan salamat. Good PM. Pwede ako di ay, saan ni siya? Okay. Bulagi na lang na, oy, ipuli ko, Jemar di ay ni, nang hala, sige, magapila-pila, lagi dayon ba?
May kiling greet ko sa mga pump girl diha sa Shell, Bintal, nila Marie, Daryl, og Charm ang nag-greet si Michelle. Okay. Daghang salamat kapwa sa inyong paglanog-lanog. Pagkaway nada ng maong tawhana, maayong imuhan ng bulagan kay dili ka magmalinawon ana siya ha. Og naa naman na siya atraso daan. Bitaw kapwa no. Ayong udto diha ang hapon na. Kapo, alas sige, oras na to, alauna, 44 na gyud sa kahaponon, badayon na sa unahan. Matod pa ni Jingjing Moreno, kanimo linlin, pag-move on na lang. Hay na lang na ning mga uban lalaki, kalami putlan. Ay nako, paita basag kaayo. Michael! Ikaw gyud ba hinungdan ba na wala damay na noon ko? Ato na magatawagon karon si Lola Hubag. The long wait is over. Ni Ana ang nanimahog iyuta. The retired playgirl, si Lula Hubag. Hubag Pas Butoy. Sa Love Radio 90.7. Hayahay ang buhay. Ay, abinakog ako. Kana focus. Kana Sige. kay kuha gyud tanan. Kuha kita na. Hasta imong boobs kita kayo. Lagi astang bilbil. Mayong hapon na po sa ni mo. Lola Hubag. Nga po nang suni mo diha, may, Ay, nako. may. Pandamay ni si Kuan, pandamay ni si Michael na to. Ayaw ninyong basulan ni si Oo. Michaeling nila kong partner. Okay. Alangan magunsa, ilisa na to laing pangalan nga mo magibutan sa Gani. sinder diha nga Kamo bitaw? Michael. Maninood pud mo ba? Ilisod man sad kayo gatong ilis-ilisag laing pangan. Oo, lapoy kayon dinhi nga tanang Masukos linske. tanang mga Michael daw paasa. Oo, namatoy nagbuhat og kuan bitaw Lola Hubag. Nakita ba ka ato? Asa Nay nagbuhat og video ba nga gipasakitan siya OFW siya tapos Oh. gipasakitan siya og sa lalaki nang uyab-uyab. Kaya gipapadad og kwarta ang pangalan Michael. Ala to siya ala po siya sa iyang video. Oh. Wag niyo talagang tawag nito. Wag niyo nang tanggapin yung mga Michael na yan kasi yung mga Michael na yan, mga paasa yan. luya pod taon. Manguthot lang yan ng pera ng mga Michael na yan. Ay, naku, buwang Dili kabayan po na to. tanan. Oo, grabe po siya. Kani among Michael diri kay kuan man. Kabutan na ako itaw. Maningkamot og maningtiil Oo, pag gani. para makakwarta. Ano, palakasin yung kulolobag. Di man ni daw limbs. Kailangan ako ni ipalakas. Oo. Hindi ni na mo duty. Ay, naku. Wala tao dire. Oo, sa pa di ay. Patira baron ni mingawa. Ang bitaw tuod. Hala, sige. So, kining maong suliran, kapwa, niya to ang unang letter sender, Lola Hubag, nga si Linlin. Oh, si Linlin. Nag-assume siya Hi nga, ni mo diha Lin. oo, nag-assume siya nga nakajuntis di ni si Michael. Pero daan pa lang, giilad siya ni ining maong tawhana. Oh, actually sa text wa siya kabalo nga minyo. Ato nag-eyeball na sila dito ni explain ng laki nga minyo siya na si mga anak. Pero ingon sa laki buwag na kuno sila. Gani. Pero kung ako kung ano na to, di ko mutuo nga nagbuwag. Walang sila nag-ubag balay mang buwag. Oo. Pag mangina gani ka po, mangutana mo bulag naman si mong asawa, dabi pakitaad akong papel nga nagpamatuon na nag-anal na mo. Di man basta-basta makapaanal Oo. kay mahal man. Katuo mo, mas mahal ang anal kaysa mag-divorce. Problema, walay divorce sa tuad ni mo nang dili mo tugot ang gobyerno kay barato ra kay na. Gani, kung wala kay 200,000, di man ka Oo. makakaya sa annulment kay mahal man. Oo. O, so kung magbuwag man, verbal lang. Verbal babae lang. O, storya buwag na lang. ta! Oy. Layas na dito! Aron, kayo, sama na to na itong sinder, nga gugmahan mang Michael. Gani. Gilarga gyapon dugay lang relasyon na 2008 pagud to. Pero kini mo ang tawhan na Lola Hubag nang pamatuod lang yun. Kini mga Michael kuan kayo kining lami kayo magpahig tawag gani kining lami kayo manghigugma.
So ang imong pasabot, amin ako kirahon ni mong sarili. Ang imong ginamin nga ang Oo. mga Michael mahigugma. Mahigugmaon. Oo. Ah, Di ba kay nahigugma gid siya ayo taman-tama ni Michael god kini si Oo. Linlin bisan pa nahibalan niya nga nanay si anak Oh, nanay duha ka anak, Mm. nanay isa ka asawa. bitaw. Unya, Nakapajuntis pag yun. Nasubraan lang gid pod sa pagmahal ni Mang Michael. Nasubraan sa pagkahigugmaon. mutuo kang ikaw ray iyang uyab kung Oo. daghan siya katek. Bitaw. Ah? Hindi magikawatan nga mo angkon. Ayaw lang kalain day ha kay kailar ba kita diha sa Facebook day. Oh, ilado pud ka diri sa Facebook na to day. Nako. Bitaw, imbis nga mag-uol ka nga nawa tos Michael, wa na Mm. nagparamdam. Magpalitsun ka day nga nawa na to siya day. Kana. Kay ina kay ngano. Mm. Dili magito siya maimo sa hingpit kay kuan man Oo. nasayod man ka nga sa legalidad wa agyod kay Wa, gyud ka padulungan. kasado man to. Ay, paira mo na imong gibate din ha. Kagwapa ra nimo para imong opsyon. Ay, gwapa di kini lobag. Paswag din na tos Michael. Ha? Pero ayaw sa pangitaglain, samtang napa kay it hurts pag kay luoy po nang imong magrelasyon, mahimo lang pa nakikbutas. Gani, no? Kung saan diha anton nga magka-move on ka, dawata na lang nga, di gyud kamo. Kay sa sugod pa lang, di magyud, pwedeng maging kamo, kay minyo to siya. Di ba, day? Oh, ay, pag-comment niya, day, tago-tago, patag-lin-lin-lin, patag nag-comment pa ka diha, sakpa rin gyapon ka. Okay. Sige, Oo. wala na din yung secret ay. O, sige. Oh, sige. Sige, Linsky Aguilar. Linsky Aguilar, ha? Oh, sige. Pangitawan to nabi. Oo. Tapos, karon Lolo Hubag, sa tiyang pangutana, di na niya makontak eh. Di na lagi mo reply sa Michael, sige sa text. Mm. Wa na to kay, siguro, nalain siya kay kanang nikuan ka nga nanapod siya ilaing babay katong nabuntisan. Pero kung di pa unta to tinuod, magparamdam pa unta sila, no? Siya, no? Gani, Ya, oh. kay nawa naman. Tinuod yun to. Basin na busy to, basin nanganak na tong babae. Oo, okay. Kailangan mag-og financial support. Kay financial support, kailangan og moral support. Moral ug unsa support, pang comfort. support diha, Oo. Di ba? Basin So- na si itong iyang uyab. So sa sigdanan nga nag-assume ka nga nakapaboros siya, padayon ang imong pag-assume kay murag tinuod gyud ng iyang gihimo nga kababalaghan diha, no? Tapos ikaw ra pa ilaron tuod ana niya. Palihog sa gugog labay anang Gani, Samsung unsa man diabe. yung cellphone na niyo, unsa man niyo? Oo, napagimo kurog, asa man to? Kay mo ato ba? Ay, pastilan. Bitaw, ingon ni John Ryan na unsa. Pangita na laglain, oy. Ha? Sige lang ka, og hilak ka na. I-greet ako mga kauban diri si Arman, si Paray, si Joy, si Jose, si Oreng, si Bukatot, o si Pinerio. Pero medyo minaminog drama. Salamat kay John Ryan. Dagan salamat kapo ha. Ang babae manjud ang natamaan. Gwapo siguro ang lalaki. Alin, sige, patanaw daw. Unsay naong anang kuan. Michael, mura pod ba nagsibaybas? Kalimti ng boyfriend nimo, Sinder, kay ikaw ray luoy. Matod nimo, wala na mo text kanay og tawag. Basin tinuod jud to nga naa siya lain na pabuntisan og guilty tong imong boyfriend. Guilty. Wala na nagpakita gikang Stacy. Kana gyud. May Di na punto makontak. ka day. Di makontak, di makita. Unsa may but pasabot niya na lulobag. So pag nga wala koy load. Wala kay load, hindi ka makontak gani out of coverage area. Kung gusto ho na daghang paraan. Oo, bitaw no. Oo, nya kung imuhang kasing-kasing nga naagyod kang linlin, ay imuhang yun na siyang ipaglaban. Pero paminaw na ako ay wala jud ka sa yahang kasing-kasing lin. Pasagdi na lang to. Pasagdi. Napay daghang maabot sa imong kinabuhi. Lagi ni uban lulobag no, maglagot ko maganaw na og magtan-aw ning pipila nga mga babae bisan tuod masakitan sila, dapat unta ikalipay ninyo nga ang pagka-single panalagsa kay na ninyo ma-feel, ma-experience, di ba? Ang Unsa? kalipay, ang pagka-single ba? Sa ato ba kung di na rita single, di na ta malipay? Di na ka malipay kay nanay mga limitations. Di ba? Di na ka Ah. makahuling hayaw, di na ka maka party din ha. O na may mga stricto gani mga uyab ninyo nga bisa man gani ka nang imong sinuotan
Kula na lang, iputos na ka sa habol. Di na ka makakasuot atong mga pinapuok ni mo nga Hindi na pwede itong mga bakat-bakat. bakat-bakat. Kaya na yung masaka. Oh, pero karon nga ikaw man gani diha Linlin, no? Wala na nagpakita ng imuhang Michael nimo. Ay so maayo ng isa tong ingon nimo lulubag nga dapat maglitsyon ka. Paglitsyon ka. Oh. At least naibdan kag tunok sa imong kinabuhi. Kana. Ha? Ana kay freedom nga mangitag laki nga kanang kuan. Single gyud. Single gyud. O Dapat kanang ikaw ang priority sa iyang kinabuhi, dili ka option lang. unsa may ma-advise nimo lulubag kini bitang Ganiha rata sige istorya dire. kini mga text meet ba? Ay lagi mo dag tuo-tuoan ng text me. Oy. Bitaw. Sulan man gani ko ana nagkasigig text gani. Sige nakaila. Tapos kay nitan niya dia reply nako. Kay Pero nisabay ka na sa unang panahon kanang mga nang nauso ang cellphone, nag-text mate. Nakasuway jud ka na gyud no. kapuyan ko. Mabot gyud ang sumo. Mas gwapo pang tawag kaysa text. Oo. Nasa una tong na-experience ko na lulobag batan-on pa ko ato. Text mate me. Magkita nami sa mall. Oo, di ay tuod. Pagkita nako binok babae, lalaki di ito. Katong di pa uso tong kuan Facebook. Di pa ako sa Facebook. Katong cellphone paling bag na. Pwede niyang describe siya kagalingon nga sexy, gwapa, hamis. Pagkita ras personal. Napalaki di. Bay, pusang gala. Ay nako, dahil jud ko aton time man. Gid kumpiyansaan lulobag no. Mo na bottom line diha og lesson. Gani, kuan Oo. sa sugod pa lang gani din. Nakuha gani niyang luiban to iyang asawa day. How much more ikaw? Gani no. Lisod na pud kay nga nag-cheat siya dito niya, maging loyal siya. Always your number one SM radio station. Love radio.